everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Naliling, nakaabot ka ba sa pagkidnap sa among anak? Ha? Ah, um, ma'am, di lang ta maghiskot. Nganong mo na magkagnahadlok nang? Doon na ba ko iwa mahibawis sa akong bana karon? Ma'am, Dorina. Ang kuan, ma'am. Ang tinuod, ma'am. Wa gyud mi makaabot si Loloy sa mga panghitabo ining baya. Unsa? Mao ka na, ma'am Dorina. Na-hire mi ni Doc sa dihang naanak ka. Giatiman ka na sa nurse. Usa? O niya, wa ba ko niya dada sa ospital? Ay, kikan ka naman kuno sa ospital, ma'am. Kay kuan, nasunugan man kuno mo. Mao nga, niya na mo din hipuyo ining baya. Mao ba? So, wa gid ikinahibaw-an bahin sa nangagi? Wa gyud taon, ma'am. Blanco gyud mi sa istorya sa inyong kinabuhi. Aw, ang among kasayuran, bahin ni mo, ma'am, gikan rasab ni Doc tanan. Mao pa? Ayaw lang kalain, ma'am Dorina, ha? Nga na malain man ko. Wa man mo isakon nga nung wa mo'y kalibutan sa among sugilanon. Mao gyud, ma'am. Pero, nahibong gyud sad mi, ma'am, uy. Unsa may imong kahibot nga na? Kung nga nung naglain og kwarto ang doktor. Misulti na si Joseph na ako anak sa rason. Dili pa kun siya gusto nga makabaton kamig anak kay gikidnap ang among anak. Oo, unsa? Uy, dili day tinuod nga patay na ang inyong anak nga si Elizabeth. Mao ka na, nangliling. Gikidnap ang among anak. Ug hangtod karon, wa pa mahibaw kun unsa gid initabo sa bata. Uy, hala, Ginoo ko kaluoy sabno. Nangliling, gusto kong pangitaon ang akong anak. Pero, ipaunsa man na nimo, ma'am. Nga dili ka man pagawson sa imong bana. O hinoon, para imo masab ning kaayuhan, ma'am Dorina. Mao nga ayaw na lang gyud pagkawas. Ako di ay ang kauban sa among anak dihang nakidnap kini. Ha? Ikaw? Mao ka nang gikadlo ka ni Joseph. Kay posible nga nakakita gyud sa akong naong ang mga kidnapper. Uy, tuod sabno. Tingalig birahan kanila kung makitaan kanila. Anong na-amnesia pa man ko? Kung wa pa lang ko ma-amnesia, mahin mo duman ko tingali ang mga tao sa palibot sa karnival. Karnibal? Dito sa karnival nga atong giadtuan makidnap ang among anak ni Joseph. Aray. Kasakit sa akong kalawasan, oy. Paitan yung bus iman, oy. Kulataho matadaan una pasultihon sa nahitabo. Aray. Pero, okay na lang, eh. Ang importante, nga ang babae nga akong nakita sa karnival, dili siya. Nangliling, Uy, maing buntag diha, ma'am Dorina. makabaw ka pa mo putol og buhok nang? Oo, kaayo, kamao. Uy, ako may tigputol sa buhok sa akong mga paryente, ma'am. Nakatrabaho bang kog parlor sa unas batanon pa ko. Putli ang akong buhok nang liling. Aha? Gusto ko nga mubaan mong maayo ang akong buhok nang. O gusto ko nga butangan mo kini og kolor. Ha? Uy, musugot kang imong bana nga putla ng taas ni mong buhok, ma'am Dorina? Ako kining buhok. Ako ang makabuot kung unsaon ako di sa pag-style. O gusto ko nang kanang pinalaki nga tupi.
Unsa? Hala, sigurado ka nga magpinalaki kag tupi, ma'am. Sigurado ko. Alimuot kayo ng taas nga buhok. Unya, di na lang ka mananghid sa imong bana. Ang mga lalaki ra ba, ma'am, no? Ganahan ra ba nagbabay nga mga tag-as og buhok? Sa ako nang gikaingunang, ako kining buhok. Busa ako ang magbuot kung unsaon ni nako. Mawang sige na. Pagpalitan lang sa pugti na. Loloy? Ay, Doc! Ay, ni adaday ka, Doc. Ay, ako na parka ng auto. Waway problema din isbay. Ay, wa man, Doc. Ay, awa man ko masakita ni Ma'am Dorina nga may gawas na bahay. Mao ba? Ah, O sige, niyang yawi o. Ay. Ikaw na'y bahala sa auto ha. ay, yes, sir! Dorina? Sweetheart! Joseph? Dorina? Hi. Dorina? Ikaw na? Oh, ako ni. Oh. O say tanan mo sa kong bagong buhok. Mubo ra kay na. Muro naman kag laking tanaw na na. Hayahay na kayo akong gaan na kayo. Ug nagpablandi ka pa. Mao lang kining paagi nga dili dayon ko mailhan sa mga kidnapper, Joseph. Unsa? Nagunaw na ka gyud ay sa mga kidnapper? Dili na mawa sa kunahon ang nahitabo sa atong anak. Ilabi na nga, ako di ay ang iyang kauban sa dihang nakidnap siya. Dorina. Kung unsam nang naa sa imong nahuna, papasa ka na. Pulos na bago ang niakaron sa kunahon na Joseph. O kinalang ako kinipahimuslan. Unsa? Ang mga bagong informasyon karon sa kunahon na, kinahanglan nga akong gamiton aron nga makabaton kog purpose kung ngano nabuhi pa ko. Ha? Doon na pa kay wa isulti na ako. O kinahanglan sultian ko nimo sa tinuod. Unsa? Nganong nadisgrasya man ko. Ha? Joseph, inanay ko na nadawat kung unsa ang imong gisud sa kunahon karon. Pero mohangyo ko. Sultihi ko sa tinuod nga nahitabo. Nganong na-amnesya man ko. Unsa pagkahitabo ang nadisgrasya man ko. Dili pa sa basta nahitabo na ko, dili pa. Dili na ko gustong hinumduman pa ang maong gabi. Please lang. Kalimti na ni. Dili mahimo. Kinahanglan sultihan ko nimo sa tanan. Wa na'y kay gayunan nga mabalik pa ang akong panunduman, di ba? Busa sultihin na lang ko sa nahitabo. Sige na, Joseph. Ayun na pagbilin bisang gamay na lang misteryo sa akong kinabuhi. Tungod sa nagsagol nga guilt ug kagkaol sa pagkawa sa tong anak. Gusto kang magpakamatay. Unsa? Nagdaot ang panahon ni atong gabi na. Mo nali akong nakita nga mikat-kat ka sa paril sa luyo. Ug may dakang pusil. Ug ipusil mo ang imong ug nahagbog ka sa ubos. Sa sapa. Pusil? Dili tinuod nga wa ko'y armas. May armas ko nga gitaguan dinhi sa bahay ug natultulan kini nimo. Ug salamat na lang nga naugkat ko ikaw sa sapa. Nga wa pa makasaka ang tubig. May ambak ka sa paril? No. May gamay pultahan ang paril paingon sa sapa. Ug dito ko muagi. Please lang, di na ko gusto nga isgutan pa kini, sweetheart. Kinalamay baw ko sa tanan na hitabo. Ug salamat sa pagbutyag ni ini. Ugma, mahimo na ba ko magawas? Ha? Dili ko mahimo nimong prisuhon din sa bay hangtod sa hangtod, Joseph. Okay, pero ubos sa usa ka kondisyon, sweetheart. Unsa ka na? Dili ka mulakaw nga ikaw lang. Kinanglan nga naa si Lingling o si Luloy ang inyong driver. Kay nawa ang imong lisensya sa pag-drive.
Ay, asa man ta ini, ma'am? Wa pa ko mahibaw. Ay, Leng. Uy, nakunsam ka diya. Ah, ay, ma'am, may kagitugtan na ka ni Doc Joseph nga mulakaw. Dili ko mahimong mulakaw nga ako ra. Kinahanglan nga naa mo og magsakyanan ko. Dili sab siya musugot nga ako ang mo drive kay wa ko lisensya. Ay, sige, ma'am. Ay, magtuyok-tuyok lang ta din sa syudad, ma'am. Kay kadiyot sa good ma'am. Oy, unsa man gitumong na to ining atong suroy ron, ma'am. Wa ta manuroy. Mangita ta sa akong anak nga gikidnap. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!